nag-hisgot siya sa about sa gugma sa Dios. Ug sa number 4, nag-hisgot siya sa maayong balita sa kaluwasan diya ni Kristo Jesus. The gospel of salvation in Jesus Christ. Number 1, life issue. Ang kinabuhi mo muna. The Bible says in James 4:14, whereas ye know not what shall be on the morrow, for what is your life? It is even a before that appeareth for a little time, and then vanisheth away. Mga higala, ang Biblia nag-ingon, saklit ka mo wala masayon, kung unsa may tabo sa ugma. Kay unsa ba ang inyong kinabuhi? Kinisama sa inalisnaw nga aso na nagapakita sa bubok na panahon o kunya mahanaw lamang. So diri sa number 1, mga higala, illustration diri nga life issue or gihulagway diri nga kinabuhi mumura sama sa inalisnaw nga aso nga nagapakita sa bubok nga panahon o kunya mahanaw lamang. So ngano nagsulti man ang Biblia niini mga higala tungod kay ang atong kinabuhi nining kalibutan na temporaryo lang, lumalabay lang ta nining kalibutan na mga higala. Walay tao nga magpabilin aning kalibutan na hangtod sa hangtod. Duara ka sitwasyon ang may tabo sa tao dinhi sa kalibutan. Either makaabot siya sa pagbalik sa atong Ginoong Dios ug manluluwas nga si Kristo Jesus. Kung dili siya makaabot, sigurado gayud na kita mobalik sa abok. Kay gikan ta sa abok, mobalik ta sa abok. Gikan ta sa yuta, mobalik ta sa yuta, mga higala. Mabasa ka na nato sa Genesis 3:19 that we came from the dust and we shall return to the dust. Number 2, death is sure. Ang kamatayon sigurado gayud. The Bible says in Hebrews 9:27, and it is appointed unto men once to die, but after this, the judgment. Mga higala, ang Biblia nag-ingon na kini gikatakda na ngadto sa mga tao na sa makausa mamatay apan human niini ang paghukom. So diri sa number 2, mga higala, illustration diri nga death is sure. Or gihulagway diri nga ang kamatayon sigurado gayud. No, kung muadto tag menteryo mga higala o sa cemetery, makita na to ngadto ang nitso nga dunay small, medium, large, dunay gamay, dunay dako-dako o dunay kinadak-an. Ngano man ang mga higala tungod kay ang kamatayon walay pili. Bata man ka, tiguang, ulitaw, minyo, daga, palo, dato man ka Oktubre aning kalibutan na mga higala. Ang kamatayon moabot gayud sa katao kung ang tao dili makaabot sa pagbalik sa atong Ginoong Dios ug manluluwas nga si Kristo Jesus, mga higala. O kining kamatayon mga higala dunay duha ka klase. Number 1, gitawag siya